Good morning guys! Welcome to my vlog, Ganis.tolu Vlog. Subscribe na din sa aking channel kung bago ka pa lang sa aking channel. And click the notification bell para ma-updated ka sa aking mga bagong video. Malapit na tayo mag 1,000, di ba? Hintingan ko ba? Mayo 9, eleksyon, vote buying. Diba? Mga yango-nyo, yango-ngo og tambag sa atong kandidato mga butante sa Indang. Daghang salamat. Okay guys, panoorin nyo tong video na to guys para matutunan at makukuha kayo ng kunting aral. Good morning mga idol. Diba? Shout out dia sa Indang Leyte. Sa mga kaparintihan, happy fiesta sa inyo. Diba? Shout out ko sa mga butante. Kini nagbuhat ko video kay gamay lang ikaambag na to paliwanag sa Indang Leyte nga hinaot ko party sa eleksyon magmalinawon ang atong lungsod sa Hindang. Daghan ko nakita sa Facebook, vote buying, mamalit ko ng boto, ingana, sige og kuan nga wa ko nabuhat, ingani, sira-sira diri, sira-sira ngadto, puro na lang na, realidad man pud na, hashtag ng kuan buhat-buhat, daghan direktora ng eleksyon, buhat-buhat og istorya, diba? Wa ko'y labot nga kinsay mo daog, nangako lang nga magmalinawon. Dili ko moingon, di ko mo-endorso nga si John Cabal, di ko mo-endorso si John Cancellado, di ko mo-endorso kay Art Songgahid. Ako lang kasing-kasing na nga og kinsay makadaog sa Hindang, diba? Bago hunod ang Hindang, narana, diba? Kay siyempre di man nato ikalimod nga nakabili na ta sa atong silingang lungsod, diba? Nya kanang vote buying natural gid na gyud ay kwarta mo gawas, diba? Dili man na ingon nga kwarta nila, syempre di ka ba funding man na nya kamo po mga kandidato naka kuag funding kuan pod me joke ra taw no. Daghang daot-daot ning ana walang gusto ko magmalinawon nya mingon mga nay kwarta ipagawas usaray kuan na nga pugngin ninyo kung namoy saktong ikapugong, dili sa ingon nga kwarta tapatan og kwarta, dili man na. Kay sa tinudan-nay mga strategy ng uban diha di gyud basta-basta, kay tanawon gyud nila unsay labi na mga diskarte sa pikas. Nyo ra na diskarte. Mingon mo nga wa nay kwartahay. Subok na nakatrabaho ko diha. Nagay kwarta mo gawas na unsa mo. Nya sao naman dawaton gud. Di maningon nga kuan nga di pwede dawaton. Nya uban nanday mo inig shade ninyo sa kinsa inyong iboto. Di man. Nay mga sinyas-sinyas diha, nay mga butang-butang diha kay timailhan ko no. Dawata. Diba? Sa ay kahadlok gud. Pangutan-on kag kinsa imong giboto. Si Gani Dotolio vlog. Mapildi ko. Di man muna ko ipapreso. Itawa na ra man na. Ay dawaton gud. So ingon ayo dawata. Ay mayon dawata kay aron ebidensya. Hangan tao kwarta eh. Diba? Daghan diha nga sa eleksyon ay kampanya. Kuan kayo. Ladasi kayo mga uban-uban, singgit-singgit ni, singgit-singgit diri. Diba?
Pag abot na sa butuhan, kinat-kidahat raman na. Og sa mga kuan pa, sa mga sabungero, pak, ana ba, sinya-sinya sa mga nagod. Sekreto ra. Diba? Og kamo nga, mingon nga, leader ko ni kuan, leader ko ni kuan. Di na ko matagaan. Why problema dawata niya. Ang ako po di kahangyo sa uban nga kanang kuan lagi. Mingon mo nga vote straight. Kayo di ninyo iboto kaming tanan na ay masagol namo di ta kabuhat og project kay ngano. Di kabuhat og project kay di mo pirma siya. Ang ako nga hangyo sa mga kandidato na pod nga bisan untag magkasagol-sagol mo diha kuan mo sa konsehal, dili inyo ang mayor, inyo gintan-aon kung maayo ang project. Kung maayo, siyempre alangan imo panghadlangan na para masindang ang mosinso kay kandidato basa ka. Diba? Kay mosinso ang hindang. Anong imo manghadlangan? Ayaw hadlang pirma kung maayo, kung mas maayo sa hindang. Diba? Miingon ganis Duterte, gikan kuno sa katastaasan hantod sa barangay tanod na agiray korupsyon. Yung Duterte. Gikan yan na sa baba ni Duterte. Mura na hangyo na ako sa, siyempre, katagsar yun ang mag-straight. Gikan sa mayor hantod konsehal, tagsara na. Kamu mga konsehal, masagol ganin mo sa ilaha. Di man sa ingon, kaya hindang ragod mo, nang dagan mo pagkakonsehal kay ang inyong plataporma ng mayo sa hindang, di ba? Dili nga siraon ang imong isikataw. Di ba guys? May kandidato ka sa hindang kaya aron dili siraon ang imong isikataw. Plataporma nimo mayo sa hindang. Nya no danay lang. Naot ko nga okay ang tanan, magmalinawon. Daghang salamat, maro tayo akong ikambag kaninyo. Good luck sa mga kandidato, sa mayor, sa 10 kasamahan. Hey guys, daghang salamat o happy fiesta. Shout out pala sa mga daganon ko bay sa pamilya nako, Dr. Leo Bascones Labin, Digorio. Daghang salamat sa inyo. Shout out sa aking may bahay, kay Jean Dotolio, sa aking mga anak, Gian James, Carlo, Prince Boy, sa Bicol. Maraming salamat. God bless sa atong tanan. Good luck. Daghang salamat og sa paglantaw ning akong video. Kung ikaw wala pa ka-subscribe sa akong YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel, Gane Dotolios Vlog. Daghang salamat.